Ayong adlaw, mag-code eskwela na ta. Karon, ang atong hisgutan ang kaning list. Una ta mo padayon sa unahan, akong pahinumdum ang tanan nga mag-subscribe ta sa ato ang channel para updated ta sa bag-ong mga lessons o mga videos nato. Karon sa atong pagpadayon, atong hisgutan or ato ang tagag-atensyon kaning list. Okay? So unsa ning list? Kaning list usa ka klase sa structure kung diin pwede ka magbutang og multiple values sa isa lang ka variable. Okay? So murag pareha ni siya sa kadtong array. So kung nakalabay mo atong lesson nato, murag mamaon ni siya ang kaning list. So naa lang siya yung mga additional nga mga functionality. Okay? So karon adto ta sa ato ang demo. So na ako'y giandam diri no nga simple lang ni siya nga console app nato, okay? So direta. So para makasugod ta gamit sa list, ingani ang pag-declare sa list, okay? So var then ang variable name nato tapos kaning tungod kay kaning list or kaning collections nga libraries sa C# classes man ni siya nga naga-utilize sa mga laylay nga collections, so need na to magamit aning new nga keyword. So diri sa ato ang example, nag-declare ta og planets nga of list type unya unsa nga klase sa list? String. Okay? So generic ni siya nga collection atong gigamit. So karon since naka-declare na ta diri, pwede na ta butang og mga string or value sa atong list. So para maka-add ta og value sa atong list, gamiton nato ning add nga method. Okay? Sa add, ang parameter niya is ang string. Okay? So nganong string man tungod kay ang atong list mo contain lang or mudawat lang og string nga data type. Okay? So kaning parameter diri sa ato ang kaning within aning less than or greater than nga symbol, pwede ni siya lahi nga data type, okay? Pwede ni siya katong built-in nga data types na to, pwede string, integer, integer or numbers, float, pwede po ni siya mga objects, okay? Or a class, specific nga class. So, tungod kay generic man ni atong list, pwede ta initialize og list nga mag-contain og usa ka specific nga data type. So in this case, string atong gigamit. So nata example diri nga nag-add ta og mga planets, okay? I don't know kung planet pa ba ning Pluto kay namoy time nga gihimo na gi-demote nila nga dili daw siya planet, but then for the sake of example lang, no? So karon na natay mga values sa ato ang list. So pwede na to ni siyang ipa-output ning list nato. So pwede ta mag-perform og for loop ani. Okay? So dirita sa example sa baba. So accessing sa list. So pwede na to ni siya ma-access ang sulod sa atong list via for loop. Okay? So sa for loop or for each nga loop specifically, so naata dire no, for each var planet in planets, meaning kada item sa atong list which is kaning planets, ato siyang ibutang or ipa-output sa ato ang console. So in this case, katong kada isa or each of the planets nga atong sulod sa ato ang list. So ato ni siyang padaganon. Okay? So ato nang tasaran nga button or F5 sa inyong keyboard. Right? Okay? So mo ni siya ang output. So nakita ninyo ang butang natong title planets in our solar system, then Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune ug Pluto. So mo ni siya ang output nato. So kaning each nga or kada isa nga planet mo ni siya ay sulod sa ato ang list nga variable katong planets nga variable, okay? So ing ana ang list. Karon, isa pod ka paagi sa nga para ma-access nato ang sulod sa atong list is via indexing. So, na ako'y lahi nga example dire.
Dirita. So ning i-comment out diri na ako i-declare no nga another list na po ng example, but in this case isa po ni siya kabaagi nga maka-declare ta og list nga variable. So in this case, instead of katong parenthesis lang, pwede na nato siya i-initialize diretso ang sulod sa unsay mahimong sulod sa atong list. So in this case, within sa imong curly braces, ibutang na nimo ang value sa sulod sa imong list. So kay simple raman nga string atong gikuan, specify lang nato kama separated ang mga values niya. Okay? So karon mao na ni siya ang usa ka paaging shortcut sa pag-declare sa ato ang list. Kung known naman daan ang values natong ibutang sa atong list, then pwede na to siya initialize sa aning nga paagi. Okay? So pwede na siya i-output. Karon dirita sa usa ka paagi nga pwede nato ma-output ang ato ang list via indexing. Okay? So atong i-focus ang ato ang attention diri sa atong example sa baba. So diba na natay continents diri nga gi-declare. Karon ato ni siyang i-butang sa console nato or i-display nato. So kung napansin niyo no, nagamit tag for loop. Karon typical lang siya mga for loop nga mo navigate sa ato ang list. Okay? So in this case, ang list is pwede nag-allow ang list nga ma-access ang mga items nato via indexing. So meaning muratag nag-access og kanang array nga i-specify nato kung unsa nga index atong gusto nga makuha ang value. So zero based ni siya gyapon ha, murag parehas sa array. So in this case nata example diri nga katong ipa-output nato ang continents. Okay? So atong padaganon. Okay? Ayan. So kung nakita ninyo no nga ang sulod sa ato ang continents nga variable ma-output gihapon nato via indexing. So continents and then ang index niya is since nagsugod ta sa zero base then i-output niya from 0 hantod sa asa taman ang values or sa ato ang mga items sa atong continents nga list. Okay? So ing ana siya. Okay? So ing ana ang konsepto sa list diya sa C#. Sa sunod nato nga topic ato na pong hisgutan kung unsaon nato pag manipulate sa ato ang mga list. Okay? So sa kanunay, uban nilang kuninyo og magpadayon kita dinhi lang sa Code Eskwela. Mag-Code Eskwela na ta.